Tungod kay niya may alang sa pag-introduce. By the way, uban nato si Major Alan Aniasco from Usamis. O ganiya siya niya dinay karon kapunon aron himo ka nato mo hatag og drive information about sa atong destiny sa atong kinabuhi mga kapatid. O nini kapunon usa ka kalipay namo nga makikubad kaninyo nini kapunon o with hope and pray nga maminaw mo sa hamubo lamang nga information o among pagdalon. By the way, ni ami aron dili wala may nagdala sa unsa nga sikta or unsa nga reliyon kundi ni ami alang sa pag mantala sa gisugo sa atong Ginoo nga preach the whole counsel of the Bible, preach the gospel. O ganiyami alang sa hatag og information may tungod sa gospel. O akong ihatag ang panahon karon sa paghatag og testimony kining atong igsuon usa kini ka dako kayong dakong kausaban siya kinabuhi tungod kay ang Ginoo sa wala pa siya sa Ginoo. Grabe ang iyang kinabuhi. Kumbaga dili masabtan kung matod pa nila nga palahubog. Pero karon makita nato dunay gyud dako nga kausaban sa kinabuhi. Usa maminaw ta sa testimony pagkadalon sa atong brother kasi Bading Aniasco. Akong yatag ang panahon mga kapatid o tagayin ninyong panahon kini tungod kayo bugay ni magkanindot ang atong pagkaisgutan ni kapunon mayong hapon kaninyong tanan. Salamat. Akong yatag ang panahon sa atong igsuon. Hello, ngayong hapon diri sa lapit sa Google Market. Sa tanan nga makadungog kining atong panagtigom karon. Tuguti ko nga mga katahuran. Mayong hapon sa tanan. Ako dayo sa ang ako nga lang tinod si Adriano Aniasco Jr. Aga Makabalan, Parula. Usa ka liburir na anak upat ka po. Kaloes Diyos na nanay nakahuman doa. Sa una gyud panahon medyo man gyud kining tao nga bagdoy ra permente sa una gikan sa trabaho di na mawala ang mga inom-inom gyud kay ngayon nga pawala sa abog ba gikan sa trabaho. Pag Domingo, ako ra asawa ka simba, ako mga anak, ako dili dito ko Kristo yapon, di wag panugal. Manok hatod. Yapon yung panahon nga nadakpan yun. Piso, pusas kay tari-tari lagi. Muna nga nakaingong ko nga dili gid maayo nga dili kita mga lagad muna nga nakauko ko nga mga lagad gid kay kung naagi ka sa Ginoo day, wala gid ay. Ang Ginoo wala gid ay imposible. Para Ginoo, uspo niya ang tao. Kaya nasa sulat sa Lucas 1:37 nga ang tanan mahimo gyud sa Ginoo, wala gid dili mahimo niya. God of impossibility. Muna nga ang kayo sa atong buhing Dios. Ato gyud nang dawaton tungod kay siya lang ang mayo sa atong kinabuhi. Busa ning kapunon ako mga gaton nga kung mahimo basa lang tag Bible di na ta mag kuana ng Biblia ra gyud ang atong basihan kay pulong sa 2 Corinthians 5:17 nagingon nga kinsa katong nahiusan na diya kang Kristo bago na siyang binuhat o ang katungdaan ng akin na ang bago may abot na o salamat sa kay gayunan nga niya ako karon nakabarog kaya gulot dili na ako dugayon katura akong testimony nga gibago ko ako yung ang pagpasalamat o pag-thanks para lagi sa atong buhing Diyos
God is with you. Who can be against you? Salamat. To God, all the glory. Ako yata sa Dumala. Hello. Hello. Praise the Lord! Mayong hapon kanatong tanan. Maigsoon ko diri sa taga Cagayan de Oro City. Parihata, taga Cagayan de Oro City. Natao ko diha sa Makabalan. Cagayan de Oro City. Before sa dili pa, ako sa Igrit, ang akong classmate nga hippie diri sa police station. Si Police Major Mario Mantala, uban sa imong mga sakop nga abantay gayud sa kalinaw o kahusay kahapsay diri sa Hugon Market area. Sa pagkausap pa mayong hapon kanatong tanan. Aniya kami diri kahapon dili tungod sa reliyon o sikta. Kundi aniya kami tungod kay napuno kami sa gugma sa Ginoo sa among kinabuhi. O kini nga gugma gusto na mo usab nga mabati ninyo tungod kay dili man gud maayo nga kami lang o ako lang mooy nakabati nining gugma sa Ginoo sa ako munang iyang sugo nga nakadawat ka nga free gikan kanako ihatag ko sa kini anak sa mga tao nga free nga walay bayad busa mga igsoon wala gyud kay magkita diri nga mangayo sa inyo. Salamat sa Ginoo. Og makasusubo kayo no nga gahapon adlaw sa atong mga kaigsunan dito sa Cebu City. Makasusubo kayo sa ilang gidangatan. Ang ato lang magamputa nga ang Cagayan de Oro City ang kamot gayud sa Ginoo maoy magpanalipod kanato. Kay dili gyud kita gusto nga nahitabo sa ubang mga dapit mahitabo usab sa atong pinalangga nga syudad sa Cagayan de Oro City. Dili ta nabuhi, dili ta nagpuyo ug dili ta nagpakinabuhi. Muna manggaling daghan na ninda, daghan nagpalit tungod kay gusto nga mabuhi. Mga igsoon ako miagi ko diring dapita sa Kugon sa gamay pa ko way back 1980s. Namaligya usab ang akong inahan ugutan. Namaligya sa pagugutan. Nakasuway ko ng karate. Huna-huna nako sa gamay pa ko kining karate basig karate hunta si paon taw subagon ta. Pagkakita nako mo dining karate nga dakpon ang imong kuwaon ang imong kanang gibaligya tungod kay nagsabot naman nga aning oras na dili sa pwede. So musunod gyud ta mga igsoon unsay pamalaot aron ang atong pagpuyo malinawon ug malipayon. Mabuhi ta, magnegosyo ta sa fair play nga pamaagi. Ako usab na maligya dito sa una sa college pa ko diya sa Carmen na maligya kog Bombay. Ug sa akong pagpamaligya sa akong timbangan nag-ingon gyud ko sa akong kaugalingon nga Ginoo tabangi ko nga insakto gayud ang timbangan nako nga dili ko magansi ug dili pud ang customer magansi kundi fair play. Kung mahimo pa makaginansya ang customer gamay lang kay kung nag-on po na to ano po kay ginansya fair play no muna siyang gusto sa Ginoo sa ato nga magpapalit o sa ato nga magbaligya. Fair play ka nga tao. Buti sabot kung unsa gibayran sa usa ka customer, maunang imong ihatag. Mga igsoon sultihan ta mo munang gigon sa Bible. Mga suko mo sa akong dili pero dili mo masuk. Ay ano man ingon ang Ginoo nga di kasalagan sa Ginoo ang limbungan gyud nga timbangan. Busa sa akong pagtinda sa una sa Carmen sa Bombay. Salamat sa Ginoo. Maka-increase ko gamay lang pud kay dili ko palabi niya increase ko natong dako kay wala na ginansa ang akong amahan. So salamat ko sa Ginoo. Limpyo ang akong konsensya nitong panahon na tungod kay doon naman ako'y pagtahod sa Ginoo, pagrespeto sa akong isig ka tao. Kay ako man sa gihapon, mupalit ng gihapon ko. Ingon nga mamaligya ay mupalit ng gihapon ko. O dili ta gusto
husto nga limbungan sa atong kinabuhi. Amen. Nining mga nining kahaponan mga igsoon, usa lang ka bersikulo nga maka paghatag sa atong kasing-kasing og kining kalipay, makahatag sa atong una-una og kanang peace, kalinaw mga igsoon. Kining giingon sa Biblia mga igsoon, ang Biblia nagdeklara diha sa John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, the Lord Jesus Christ, that whosoever believes in the Lord Jesus Christ will not perish, but have everlasting life. Mga igsoon, kining